Ako ra usap dito sa Katoliko. Kay gahi din ulo ko ba? Gahi jud. Di after 33 years, mao na to nga ingon ako, murag nagakatiguang na ta. Now I am 58 years old. So gihuwat pa nako ang 58. Nga unta kaniadto pa. Kung inyo matiman-an ang mga istorya sa Biblia, hinungdan sa atong pagtuo, ang mga tao sa unang panahon, nag-aabot ang ilang edad ng mga 900 years. Ang pinakamubo is 600 years. Pero sila, dili gyud sila naghiwalay sa ilahang pagtuo, maski unsa kabudlay. Diba? Ako, 58 years na lang. 58 years. Pila pa katuig pa ang idugay ko sa kalibutan. Ang edad sa tao karon, maswerte ka na kung makaabot kang 70. Pero ang mga Seventh-day Adventist, I am very sure, abutin tayo ng 80, 90. Kaya ano man, di ta nagakaon og mga bawal nga dili pwede kaunon. Kaya ka nang mahilig magkaon og nana, mo na madaling mamatay. Muna siya. Okay. So ingon ako sa akong kaugalingon, tigi-challenge ko sa akong brother husband. Before May 12 of this year, itong tuigara, ingon niya, kay kuan man siya, literature evangelist. So mao nga, lagi lang may di makauban. Siya, nasa dito kung asa, pinapasagdan na po na ako, kay para man po na sa Ginoo. Wala man po siya nagapabaya sa iyang obligasyon, sa iyang mga anak. Pero kung manguli siya, in town, duha ka bisis, sa isa ka tuig. Sumurag separated, no? Sabi na. Pero dili nga na ang among sitwasyon, kay hindi anay man po mi. Karon, kay siyempre nagkaedad na. Human na po ang mga bata, tanan, mga professional na. Kung sa pagkaha ang atong buhaton ani, kung sa pa'y tagdo naton ani, mauto nga, nag-ingon siya sa kuha. Sige no, me, please. Magpabaptize ka na. Ingon na niya, dili ka pa napulaan atong 50 anyos ka na karon, more than 33 years, 38 years, 39, gitagad ta ka, 40, dili pa jud. Kung sa ta jud na ginatagad nimo? Mauto nga, ingon ako niya, sige, i-challenge ko kanako. Kung karon dayon, ingon ako, magkaroon ng Bible study. Pagkahuman ana, tagdon lang nimo ang desisyon ko. Aba, dili siya nagpa-tumpik-tumpik. Kaya nga naman, pagkahapon dayon, gistorya sila pastor. O ang atong mga igsuon dito sa Central Church. Pagkahapon dayon, isugod na ang Bible study. Pero timanan ninyo, katong ongoing ang Bible study. Sa kuha, baton dayon. Wala man ko'y mga pangutana, kay naintindihan mo ko na ako. Pero naadjod mga bahagi o mga parte sa Biblia nga maulang to ang akong it's so sad. Parang masubo ba nga dili ko na hibawan dayon kay gitago sa kuha. Pero wala ko gikuan. Wala ko gibasol ato. Kay siyempre tanan man pod sila basulo nako kay nagmadre ka ako kung dili sa ilaha, no? Di ba? Sila ang nagkuan sa kuha, nagmold. Ngayon, sila ang nag-mold sa kuha. Pero yun ako, anyway, at the age of 58, it's not too late. Ipakita na ako na kay ang uban gani nato mga igsuon, dugay na sila sa pagiging Seventh-day Adventist. Pero nga naman nga murag nalikyas man, murag naglihis man, murag na ay nalimtan, naunsa naman. So siguro ako gitawag sa Ginoo aron nga maghatag og motivation og inspirasyon sa ilaha nga, hey, ako gani bag-ura ko na ako dire. Kapo pa kaha. So mao to May 12 na human May 12. May 10 siguro na human ang among Bible study. Pagka Sabado man to siya, pagka ugma Domingo nag-ingon si pastor, unsa may desisyon. Ingon sa akong brother husband, ako usa ang mangutanan niya. Kay naa siya ay gipangako sa kuha. Mao to nga gipangutanan ko niya, giingnan ko siya nga.
go na ko. Wala na kung unsa pa'y mga but, maybe, if, wala na. Diretso na ko. So, pagka Domingo, o sayo pa, mga 6 o'clock. Mga 6 o'clock. So, mauna to, nga nagkaroon ng baptism, sayo kaayo. Abi ninyo mga igsoon, katong experience na ko dito, di jud na ko ma-explain. Kay nga naman, ang katulagi kuan siya, kanang makulimlim ba, magalom. Pero natingala jud ko nga dito sa tubangan sa Central Church after ng baptism, when I was raised from the water, kalami kaayo sa siga sa adlaw. Nga ako ra siguro nakakita ato. No? So, mautuingon ako nga tinuod jud, dili jud nagmali ang akong desisyon. And praise God, magkauban na taron. Ma'am, nang sa kailangan siguro sa gahin katong gisulti bitaw nimo sa ako nga nagdamgo ka nga nagsunod ka sa kahayag gani gusto ko mamati yan. Okay. Bago pa nahitabo na siya katong baptism, siguro mga 3 times ko nakadamgo ba. Ingon sa mga tiguwang kung kanang kaagahon daw ang damgo, matuod na siya. Okay. So nagdamgo ko nga kanang pareho ra gyapon nga damgo nga kanang naibukid. Unya nagalakaw ko ang mga hagdan may hagdan sa bukid. May hagdan sa bukid, pero masinsin siya. O kinahanglan ako to sa kaon. Nya, ang hagdan kay sinsin kayo, mga ingani lang kalapad ang patungan sa imong paa sa tiil. O nya, wala pa gunitan ba nga makasaka ka. So, gapang jud ko. Ang tod sa nakaabot ko dito sa taas. Pag-abot na ko dito, kanang dako kayo nga sulod. Kwarto. Nya, lindot kaayo, pero walay tao. Naingon ko, Tao po, kinsa na ang naadiri? Unsa ba ang naadiri? Wala may nitubag. Taod, nilakaw ko. Paglakaw na ako, nanapod kanang staircase. So nisaka ako dito. Kaya siyempre nagapangita ko sa tao kung kinsang tao nga akong atubangon dito. Nya, pagsaka na ako sa staircases, nawili man ko sige ang staircase katong baitang sa hagdan, spiral ana siya Nang kanang galibot-libot ba ana? O tuyok-tuyok siya. Dito pa lang ko nakakita katong atong hagdan. Nindot kaayo, nya pagtan-aw nako kay nawili man ko sigig saka. Pagtan-aw nako, nagalupad naman ko, galutang naman ko. Wala na nagatindog tong hagdan dito sa may kwarto nga nakita nako nga dito ko nagikan. Pag-abot nako dito sa taas, may sidlak sa adlaw. Ug may boses nga nigawas dito. Ug ang ingon niya sa kuha, magbalik ka. Magbalik ka. Hindi pa kita kailangan dito. Di pa kita kinahanglan dire. Manaog ka, magbalik ka. Sa unang ko to na dambuhan, abi ko, ano lang, ng produkto lang kaisipan ko. Pero kay twice na damgo ko liwat, the same nga damgo. Pangatlo, the same nga damgo. Subong ko lang na-realize, amo na ni siguro ang buot niya ang balon para sa ako. So amo na nga sa during the baptism, ipamangkot ko nila. So ano ang imong plano after the baptism? So gisulat ko dito. Ang gisulat ko dito, 5, kung diin ako dalo ni Lord, dito ako makadto. I will just follow. Yes po. Oo. Tayo ang communion sa direkta nga paghambal. Tradisyonal lang gihapon ina siya. Wala ina siya tayo sa Biblia. Tradisyonal lang na siya, ginhimo lang na tanan sang tao.
Hindi Diyos ang naghimo sa kasuguan nga na. Okay. Mga kaigsunan, mga naog mediri, pero kung dunay gustong mangutana dito sa among lingkuran karon, pwede mong mangutana. Ay ha kami mo aginod paubos. Kaya wala mo aginod mga kaigsunan. Bisaya ay na. Okay. Kay nagtuo ko nga human ani manguli na mo sa inyo. No kana ako naghandom lang gyud ko nga pwede si ma'am siguro dito sa gawas kon na may pangutana. Pwede ma'am kasi may pangutana dito sa gawas dahil na uling kuranan. Kining bade, dehog lang ko sa kuranan. Kining ang ako lang yun, no? Ato na lingkuranan ma'am sa gawas. Ako'y diala ka na, ako dala, sabi namin.